Hi guys, good afternoon. Naade ko'y od nga mukbangon guys. Od sa lobe. Muna siya oh. Muna siya, od sa lobe. Ako ning hugasan og tubig guys. Muna siya mo ni ang tubig. Kay ako ning kilawon guys. Kuni kabuok. 1 2 3 4 5 6 kani guys 6 kabuk nga od ako ning kilawon, ako ning silihan, asinan, bitsinan og akong tuyuhan ani oh. mm, mm. Bisik na bisik to guys. mm, mm. Akong ipares ani guys, saging nga hilaw kay kilaw man mukbang ba. Masarap to guys. Bisik na bisik to. O to. Atong ihuwad ang tubig kay atong timplahan. Atong timplahan guys. Og ano, presko to guys. Oh. Na od. Od is lobe. Ako ning mukbangon. Lami ni kayo. Sa uban ani lutoon og mantika ang ako kay kilaw rin ako. Pareha sa magkilaw ka og bulinaw. Nga nila yo. Unom ni kabo guys. Ako ning tuyuhan guys. Ako ning tuyuhan. Masarap to guys. Oh. Oh. Bisik na bisik to guys. Timplahan pa nila to og kuan guys, bitsin. To. Na bitsin. Bitsin na to. Sarap. Bisik na bisik. O ni akong gikilaw, akong gituyuhan ni. Akong bitsin ng gamay kay ako maninggi butangan og kuan guys, tuyo. Ang akong ipares siya saging nga hilaw. Sarap to. Bisik na bisik to guys. Sarap to. Akong suka nito ba guys. Sarap to guys. Oh. Bulinaw oh. Muna akong kilawon, unom ni kabuok. To. Atong tilawan guys. Kuwag mag-asin guys. Atong bitsinan. Ubalik. Ito guys. Masarap to. Muna yung pares saging.
Muna yung pagkaon sa mga pobre guys. Ang mga dato ani dili mo kaon. Mm. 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 Magampo sa ta guys. Magampo sa ta sa Ginoo nga gitagaan ko og sud-an karong adlaw. Mm. Lord, salamat sa blessing nga hingabot karong adlaw nga nakasud-an ko nga labi kaayo Lord. O di sa lobby Lord. Og Lord, og masakit ko ayaw sa karon Lord kay bata pa akong asawa kay og mamatay ko Lord basin og ilisan ko og mas bata pa nako Lord. Og Lord, salamat kaayo nga nakakita ko og od sa lobby. Kuan kabuk Lord unom. Salamat kayo Lord sa imong gihatag nga blessing dirhi nako. Og Lord, akong balikon ug masakit ko Lord. Ayaw sa karon kay basig ilisan ko og mas bata pa nako Lord sa akong asawa. Kay ang ako Lord 24 anyos, ang akong asawa 26 anyos Lord. Basin og ilisan ko og 19. Dili ko mosugot Lord. So salamat Lord. Amen. So good luck guys. Basic na basic to.